Sweet, dati na ka sweet ha. Mutanas ako sa guard o pwede ba na maka-check-in? Usay tuyo na to, ma'am. Bakante pa inyong kwarto? Wala na dyan bakante, ma'am. Okay, salamat. May utag na ibakante kay para makatsupapi ko sa akong chicks. Para asa ka ni? Sweet, ayaw ilabti ng remote. Kaya mo alam na. Abi na, be. Hi, bis. Bis, asa magagikan? Ala, nalagi kay Kuyog. Hi. 2 hours later. Pinduto na ko ni, be. Hala. I-open mo na nga to. Ukiha kay ni sa kinana. Asa na ka itong tawa na, bay? Makita ra na to. Naara siya, bay. Tuba rin negosyo pero nakapalit og sakyanan. Agay! Tabangi ko, bay. Sakit kayo yung gilupitan, bay. Tabangi ko, agay. Isog ka? Karon ra ka. Agay! Sakita sa akong itlog! Bay, atunggok doon. Dali. Yati kang buangan ka, mapsang ka na mo ron, bantay ka. Tabang! Bay, imong naong napaksi. Asa naman siya kaya tungkok doon? Dagan bisag asa! Tabi. Kaya na irong buwang og baboy. Gigukod ko sa mga irong buwang. Gukod mga baboy! Baboy lagi, mapsang ka na mo ron, bantay ka. Sige, gukod mo mga baboy irong buwang. Gukod. Hala, gukod mo na ko. Lumbag dagan. Yate ka, tikasan kay imong ipangtumba ning mga bukag, agay. Dili lagi mo kapas na ko. Ako'y sweeto dire. Ikaw bitoy sweeto ron, ug mapsan ka na mo ron. Dali, bay, kayo tambakan siya sa basyo sa mga galon tuba. Dali. Kadagan sa akong kampay. Ayay! Bantay mo yate mo akong kampay inyong yabo, yate mo! Paspas na ganbay, kaya hapitan na to siya maapsan. Kung mga isog mo, panglayat mo mga baboy. Kaya na mo ni! Laminit yun akong naong. Yaw lagi mo tuga-tuga og sukol ako kay mga pisot pa mo. Nabugsok yung ulo. 20 minutes later. Unsa ka tinuod bis nga akong nabalita nga imo kunong gibulagan ang imong bana. Imo kuno siyang gipulihan og managiti. Tinuod lagi na bis. Habol na magugay siya og bunal. Dili pare sa mananggiti nga hait kay iyahang sanggot. Sa bagay, mga mabutang katungod. Okay mo po siguro ng mananggiti. Kay gahi po siguro kaya na siya bunal. Wala ko kasiguro kay wala pa man naka-change oil. Sige, amping mo sa inyong lakawag. Wasa mo ron. Salamat bis, mangita palagi may lugar ani ron. Diangak mga sweet, naglaso ka? Ha? Ayog ka ma. Sibog. Sorry kayo bisa. Kung dili na kaganan, ako na po ipatsinso ila na. Pagilong di abis, tuwa dito, pangita, daghan kayo. 3 days later. Adto dito. Kay mag-meeting ta, tawaga ta ng mga tao kay mag-meeting ta. Mag-meeting daw ta, tawagan ta ng mga kauban na to, kay mag-meeting ta. Kay nga naman, Emergency meeting. A few inches later. Unsa atong meetingan lang ka? tungod nimo. Kaya nga naman,
Dili na ko gusto nga manghilabot pa ka nako, ha? Sugod karon, dili na ka pwede manghilabot nako, ha? Kay wala naman ta, dili na ka manghilabot nako. Kaya ako ang gusto nga pwede pa ka magtrabaho dire sa aning kumpanya, pero dili na ka pwede manghilabot nako kay wala na ta. Kung okay nimo. Pero dili nimo okay, pwede layas na lang dire, ha? 3 weeks later. Asa day ta padulong bro? Adto ta sa diskuhan karon mangdisko ta. Dili ra ba ko kabalo mo sayaw basta dili ko kainom? Ayaw ko guwata, kinangdisko ko nung mong duha sa akong asawa atong niuli siya sa ilang bukid. Mga on sa tadaan bro, yata nga mong disco. Gwapo kay ilang tinapaan diri ba? Tinapaan ni nga hawan. Lami kay ni. Paborito po na ko ni bro sa amo ha. At daghan magipon ni sa bukid. Lami ni siya kanon bro kay pangpagahin ni sa putotoy. Gago! Toy, amo ba? Mo siguro ang gilisan ko sa akong asawa diyan nimo kay gahi siguro kag putotoy. Oh, dili pwede mosulod ang walay sa batos. Okay, balik. Sapatos sa... Ikaw ba kabalo ka mangulag pero dili ka kabalo mo sapatos? Unsa? Ingon ko kabalo ka mangulag pero dili ka kabalo palit og sapatos. Oh. Pwede na gisiguro ni makasulod guard. Kasapatos naman na siya oh. Oh, unsa pa imong gipangita na? Okay? Oh, sige, okay na. Okay, naabot na gina tong order bro. Kung dili ka kabalo mo gamit og chopstick bro. Lantawa ko ha, unsa ako pagkaon. Aya ka mo kaon yung naniyon raw. Oh. Nana, muna mong awato na ha. Mabutangan ako ni mo ha. Oh. Then ikaw na po kaon, ikaw rin gamit og chopstick. Unsa man ni bro? Lugpitan siya bro. Pariha asa ako ah. Oh, okay no? Lami ra? Ha? Pagka nainaglami, ay! Imnan ra na og kulapo bro para mawala ang lood. Kaon bro. Maanad ra lagi ka na. Kadugayan basta kay pirmirag kagkaon. Pagkalain naglami, uy, dili masabot ang lami. A few moments later. Atay nga COVID. Atay nga COVID. Pagpuyo mo sa balay kung di mo gusto mamatay, bahala na og laay, di lang tama mahay. Kung wala na'y kaulay, mangutlo lang ka mong gay, kay uki manibay, mapahimsog sa lagay. Atay ning COVID. Next morning. Wala jud ko na enjoy sa disco bro. Siguro yung una tuwara sa akong asawa no. Hapit jud ka katagaan bro. Baga jud kang naong no. Gwapo lang jud ko. Naong ni mo murag lubot sa kaldero. Dili na jud ko mobalik si mo na klaro lang. Kay luya lagi kay siya bunal ma. Anak, mora day na hinungdan nga mo na imong gibulagan akong anak kay agilang ana na ang yahang bunal nga dili na mo tindog. Kay ngano di ay kadaghan pa mo remedyo ana nga para mugahi ni yahang bunal. Gani. Pwede man mo mutik na siya og kuan kanang rubas nga kanang gi-advertise ni si Rapid Tulpo. Dili na lagi ko ma kay gusto na pug kumutilaw og bunal sa ana nang mananggiti. Mo na imo yung nana. Daghan na kay kang tilawan nga bunal, wag gid ka nasaktuhi sa bunal sa akong anak. Nga dako mo punta na sig bunal. Ha? Sakitan ba po ko isip inahan ngayon na naon mo akong anak? Ma, mutilaw lagi ko og bunal sa mananggiti. Mao na ni nahitabo aning panahon nato karon. Kay bisan nanay sila bana, nanay asawa mangita pagiglain kay wala nasaktuhi sa mga bunal sa ilang mga bana. Mo nang ang mga bayron or laki
Mangita na bisag unsa kay gusto gyud mo tila og laing putahe mo na imuhang nahitabo ron. The next day. Good morning lang ga. Diyan na imuhang kuano, sweet. Forma na kayo. Asa man diay mo gikan? Nang disco mi gabi, ingon manggod siya nga maglingaw-lingaw kuno mi. Mao na ni ron, mao na imo pilion nga dili gani manangit nimo. Ma, Siya magoy nang hagat na ko kay mag-chicks kuno mi sa diskuhan. Mo nang gikuyugan na lang po na ko siya. Opening night. Sweet, dili na tinuod nang gisulti sa imong bana, sweet. Siya mo'y nagdala na ko sa diskuhan. aron ka masayod mo na ako siyang gibulagan kay tungod lang anayang kusog kay siya mang disco. Sorry na, sweet, ayaw na pag-inom. Sorry na, good. Karon na utang gabi una nga gusto na ko matilawan ang imong bunal. Oh my God! Nalusawan nga nasayot manggig ka nako. Sorry na, good, sweet. Love kay ka na ko. Mga tagay kog last chance. Tagaan ka na ko last chance. Pero ang problema, pasig mo otro na pug ka. Dili ko gusto. Mabasi masakitan na pud ko otro. Muna nga nasakitan ako gagi. Basig imong matilawan ako ang bao. Imo na dayon kong biyaan. Katulog gid ako ang sweet. Siya nga kayo. Makatilaw na uta ko sa iyang bao. Makatilaw na pud uta siya sa ako ang bunal.